What's up guys? You know what time is it? Lunch time na may karon guys. Alaw na nakapin. Busy mi nagmixing mi ugman. So grabe ang snow sa gawas. Baga na kayo. Video arang-arang na. Ano tanawan karon. A few moments later. Ayan guys, balik na po sa duty guys. Time check, mag alas 2 na diri guys. Tugnaw na kayo, ani Max. Ano bitang sipon nimo? Imo nang matilaan, lamig kay. Yan, padung na ta. Grabe ng snow. Guys, mga doon ako rin sa akong likod. Yan ako rin. Grabe. Nung nakayo ni Max. Pwede nang kumuli. Surrender na tanin. Woo! Let's go. Manguli na ta. Hi guys, good morning. Ayan. Mga na mo trabaho guys pagkahuman ng snow. Ay, ito ang hinapuhi. Magpala-pala na sa mo sa snow guys. Magpala na sa mig. Malamig yung snow para sa akong pamilya. Tugnaw kayo eh. Magpala diarak. Sige, talo. Sige guys, oy, magpala pa mig. Tugnaw kayo. Busy sila unyang buntag. Bye-bye. Grabe ka, grabe sa snow guys. Huwag na kayo. Hindi na ni mabangbang guys. Muli na ko diha. Hindi na gini mabangbang. Muli na ko. Hinampak ako sipon. Guys, tara manago na ta sa heater. Bye bye. Sup? Maway pag humana mag-duty. Kapoy ka. Nagbuntag magpala mga guys. Kaibigan. Kahachimoto. Kaibigan. Mahal kita, kaibigan. Speak, uy! Speak. Magandang umaga, kaibigan. Magandang umaga, kaibigan. Alis muna kami guys. Bye-bye.